Dili na kinahanglan na sir og mag lisensya sir kay ako dugay na ko nga pagka-abogado. Di man may sa motor, sir. Tagbakak pagka-abogado direk. Sugot karon, wali na ka pwede mo agi direk. Anong dili mo kanimo pagyan ani sir nga dili mo tikagyanan, dugay no tikagyan. Sa una, sa lain petag iya, utagi pa ka. Karon, bag-o na ko ni palit, di na ka pwede mo agi direk. Kami na ko sir, dara ko mali atong nandir. May talaga agyan no asa ka dapat mo agi. Bodyguard. Sige sir, manawag ako ni attorney. Sir, namday. Turni, sir. Nagkalaban ng turni, sir. Ato bangon na yung attorney. Attorney, anyara ko kore paliw kay yarangan mo ko diri sa akong aganan, di ko pagyo nilang. Sir. Ano nila? What is your problem? Why did you close this road? Assistant, please hold my attache case. Sir, turni ko din, sir. Titempo ining na, sir. Tinungin ang turni ko din, sir. Ito bangun na. Assistant, please give me my attache case. Sir, base sa atong balaod 943 321 calculator, refrigerator. Matay, assistant. Sakto ba itong ako, ha? Kasi turni mo rin mag-numero sweet 3 to. Base sa nakasaad dire, sir, nakasulat nga ang dalan dili kinahanglan nga aribahan tungod kay ang dalan para sa tanang katawhan. Kaya, sir, tinuod yun yung igado, sir, kay ngayon po mabasag ko, sir. Sir, gamit gali si Gordon, sir. Balaod, sir. Basag sa balaod. Itong klaruhong nila na ba lisensya na nga pagka-abogado? Dili na kinahanglan na sir og mag lisensya sir kay ako dugay na ko nga pagka-abogado. Tanawag yun, sir, oh. Napay tatsikis yung manaoray bulang. Napay sapato, sir, oh. Dagko sa mayo. Atong hilin mo na ilahang sulunan na ilahang anong lisensya. Hindi mo na, sir. Hiling. Sir, wala yun, sir. Wala ka, sir, lisensya, sir. Ngahiman na sa motor sir. Tagbakak pagka-abogado direk. Assistant! Jaga na!